Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro gid ka! Hashtag Dear M.O.R. Lito. Nalilito. Iyang pangutana ganina, ihatag ba ni Dali ang Leo si Ina nga iyang anak? Siguro, let's look at the bright side. At least, no, wala gyud na abort. No, mo na siya ang kuan. At least man lang, no, bunay pinaka kuan. Kaysa atong sa una, di ba? Pero muna yung pangutana, ihatag na lang ba niya si Ina kang Leo or siya na lang ang mubuhi? Siya na lang ang magpadako kang Ina? Inoon na yung aspect nga financial, no? So, ang financial aspect yung ginahuna po ani mo nang nalibog siya nga nung litong nito. Hinoon, no, na yung mga babae diya nga maka-advise gyud kang Dolly. Pero before that, dagan pod mga kapamilya nato nga nag-react gyud, no? Wala daw sila ganay kang girl kay nagpakabit siya. In the first place, tama. Isa sa mga girls, no, timanan na ninyo, dili magpa sayo-sayo og minyo kung dili ka sigurado sa lalaki. No? Sigurado gyud. And ikaduha, ayaw pag hatag sa imong kagalingon nga mahimo kang kabit or mahimo kang inungdan sa iyang pagkasala. Klaro naman kaayo nga gigamit ra siya sa boy pagka walay swerte taka arag dasmag maunay resulta sa mga girl nga way klaro nga nagpauto pod. Girls, alam nyo na, ha? Bright man unta ka, sa gugma bugo ka. Naku naman, kaya na ni mo buyan ang bata. Oy, pasagdi na ng lakiha, uwag ra ang apas ana niya. Ayaw, tama. Sakto gining advice ba kay sa in the first place pa lang gibinuangan na siya sa lalaki di ay, no? So nganong imo pa man ang kuanon. So I think no magpasustento siya sa lalaki. Dili pwede nga iatag to sa lalaki ang bata. Siya ra gyapon ang magdala sa bata kay para ang love na pagyapon ang love. Kung iyan ang iatag ang bata, medyo ang bata na karon ang mahimong mutuon na nga kontrabida si mama, di ba? Di ba? What if? Si mama may nihawa, si mama ay nagpahayahay sa kuan. Ayaw og sugot og naa sa ila pangayo og suporta niya. Ayaw jud og sugot kaya na nimo ipaglaban ang bata, paki-request lang dayon ko og ayos pagsaad. Thank you po. Master Pops, ako dili niya ihatag ang bata. Sa ako lang, dili na lang niya ihatag ang bata. Uy, iyang paningkamutan nga matag niya sa bata ang iyang future nga matagan niya og maayong ugma. Kay kung makabalo ang bata nga gipanghatag siya, magmahay ang bata. Mo ni ako ingon. Bisan unsaon ang mama jud ang kailangan sa bata. Leonie di ay ni taga ipunan. Okay. So, di ba na may age nga maka-decide na ang bata kung asa siya moadto sa mama ba o sa papa. Di ba na may age ana? Ay lang day ko sa mga nakabaluan ng unsay age nga kanabitang mga attorneys nato diha labi na sa PAO office diha kay Attorney Habines o kang Attorney Neil Sumundong. Attorney! Mga lawyers na itong banggitan dyan sa PAO. Libre ba yan, di ba? Master, kung matabang na ni Dali, taguyod niya iyang anak. Kay mas tiyada ba ang feeling niya, imong ikaw ang nagpadako. Nahira kayo gid na ang love. Makaya ra lagi na ang tanan.
Dili na unta siya mangita og laki oy. Enough na iyang anak. Saan man po niya ang laki, dugang na sa problema. Lah! Tama. Kung mahimo, ayun na. Pero kung ma-in love siya, kung makita niya nga worth it ang lalaki, na magmahal po sa iyang bibi, no, why not pungan? Anong pungan man nato si Dali? If I were Dolly, dili nako ihatag ang baby. No matter what happened, mangita ko other way nga maningkamot na mabuhi akong anak na uban nako siya. Ang tendency, yoy ang bata inigda ko anak kay permira na siya kasab-anan sa stepmom. Tama. Dili tanan pero you know na, there are cases. Dili pod love sa laki ang ilang baby. Tama no? Ang love pa na niya no, wala gyud na siya naguna-una. Nga iyang ipa kuan ang bata. In the first place, gusto niya ipakuha, di ba? Doy ang girl, but lesson learned unta to sa iyang husband. Sa taman, ikaduhang yun na biktima, si Dali. Ba'y problema kang Dali? Or nagyud ang problema sa mga laki nga way po ang What you think? Sige. Sa mga nakaagi nga pareha kang Dali, tawag o katong mga lalaki na kasala sa babae. Tawag. Hello, may gabi. May gabi. Unsa man ni lalaki na kasalag babae ni? Hinay ang signal. Hinay, hello? Hello, Mr. Pop. Unsa to? Medyo nakasala sa babae. Pila imidad ani nga time? 40 kapi na. Dili ba kaning time nga nakasala ka? Agulang, latest. Latest lang. Oh, yes. Ito sa litin ka. Meaning unsa may pasabot ana nakasala ka, Brand? Yung anak ko siya. Yes. Ha? Yung anak ko siya. Meaning na nakay asawa nang kita kaglain ba? Wala po. Imo to asawa? Lang, dali, natubang na ko. So nangatubang ka kay naburos nimo siya. Correct. And then first to ninyong anak, tama? And Unta. then unta, pero nganong unta man? Alanganin mo sa latest na kong communication siya. Wala mo ko naman ako yung tiyan. Wala ni dako. Oo. Wala pa siya nakuan. Apa siya makuha eh? Itong believe siguro siya. And then gibulagan nimo kay wala ka ganay sa responsibilidad. Diyan ako siya kay itago lang natin ito sa ngalan na huwag akong ngalan kay para pag abon Sige. batas kuwan. Kalisod man kay personal mo siya. Sige, unsa ako itawag nimo? Saan lang ko? Duterte. Ha? Duterte. Unsa? Dili ka kasabot. Duterte. Dili na ko makuan i-spell daw. Kuha na lang, Dodong na lang para sa yon. Dodong. Okay, Dodong. Sige, si Dodong. Okay, Lenny Lobredo. Ha? Lenny Lobredo, itong gamitin. Ayaw po. Iyan na lang. Ikaw si Okay, Dodong Inday. Si Inday. Na. Okay, okay. So, Dong, pag kabalo ni mong na siya or buntis siya, giingon niya sa imo, di ba? Oh, correct niya. Nangatubang ko siyang gilikan. Nangatubang na ka, ningon na ka, sige, ako ning pakaslan nimong anak, ana? Ana. And then, unsa may nahitabo? Ang nitabo, magad kay inihan mayo ang treatment sa iyang parents sa iyang mga iksyon. Paingon naman og bisig nga eleksyon nga paingon dito patay. Unsa? Paingon dito sa patay nga istorya. Kanang patyon kanila, ana? Birahan. Biran kanila kay naburos nimo ilang koan? Isa akong kinaiya ko nung hindi magpesong isog. Wala ko kasabot kaning birahan. Isa pagkatinood man God, para masabtan mo, dahugan kay sila sa ilang igsoon nga babae.
Unsa na? Oh, daog-daogan. Unsay daogan? Wala bang daog-daog nilang maayo ba? Oh, wala sila respeto. Eh, siyempre, bali, asawan man lang siya, mulaban yun ka. Ay, sa ka nalibog na inong koda. Wait lang. Nawala na ta. Nawala ko. Si girl, medyo kuan siya ka ng tempa. Balik ta dito sa katong naana sa patay-patay. Unsa man ning patay-patay? Meaning gitreten kanila. Oh, nga, Kung- biyahan. Wait lang. Ako ipakuha na kay para masabtan ako. Gitreten kanila nga naay mahitabo sa imo nga bad Oo. kung dili nimo siya pakaslan? Hindi man. Mga asawa man ko. Mga tubaw man ko. Until ako bagang gustong kasi buros ko ako. So unsa lagi to? Gitreten kanila nga naay mahitabo sa imo nga kung Kung mag-isog-isog daw ko. what do you mean mag-isog-isog? Isog ba? Tapang-tapa. Lagi tapang meaning Oh. Ay, kani man kung iyang mga igsoon, daog-daog, nakita ako nga daog-daogan sila sa bala ako may mong future wife, kaya babae sa inday. ay sa. Oh. Future husband ka. Oo. Dili ka future wife. Oh, sige, pwede padala ra. Si Inday ginadaog-daog din sa pamilya. Oo, sa mga igsoon. Oo, dayon nganong iya man ka itreten, nganong itreten man ka sa mga igsoon? Tungod kay muri akman ko. Muriak nga Siyempre ako lagi lang mga asawa di. Hindi ko gusto na daog-daogan. gusto po niya nga daog-daogon ka or di na lang ka mo imik. Oo. Oo. Okay. Yeah. So, Oh, mo tong matungtuan nga dahilan. dahilan niya. Di ka ganahan. Di ka ganahan. Matali. So murag nilikay na ka. Ulusay na lang ko. Okay. Mana? Ako man tanong. Di man kay wala man say connection gud sa atong, unsay connection sa atong kani aning atong drama. Kanang balikaso nimo ang imong buros. Okay. Oh. Parang Kanang pagbalik ka sa kaburo. Ang tanong mo sa kaburos. Kung saan ka nakabayulisyon sa malaod sa buros. Dapat Oh, dapat ayuhon. iniisip nga na. Ayuhon o kanang mga kind words gyud dapat na. Oo. Katong kanina sa best friend mo, di ba, grabe kong dyan. Samad-samaran, kaya na ito, antod niya. Yan? Wala na to kaso na unta gyud to. Diretso. Oo. Ano siya? Wala nga Di ako. maayo. Muna, related siya gamay. O, related to siya nga, nibiya ko. Tama. So, unsay maingon nimo ikaw as pila na 40 years old? Oh. Unsay imong maingon sa mga lalaki nga Ay, dili ka sa layo. Hello, ito mo sa mga babae. Okay, mga babae, ano nakapindang na ito sa kinaboy. Sige, kay kabalo ko, katong mga lalaki nga guilty ani ganina ra nila gi-off ang radyo. Lagi. Gana nila, oh my God. May tabo mo na sa kinaboy, naminaw dog ko. Hindi ko na kinuod kaya. Until now, Dobi. Unsa may imong mensahe sa babae nga imong gibiyaan? kung uros ka man, nauman ni mo nga ang akong suporta Naaman. utog sa kumakayak may hatag ka ni mo. Dili man kita mahimong asawa. Ana siya ko ka-responsible. Pero unsa unta man? Wala na ko maglaom nga mahimo ko sang asawa. Basta nga ko lang kay yung man sang aburos nga karon delayed. Alanganin ba? Tempa. Imo gitong gihigugma nga babae. Siyempre. Munang nahitabo ang mga diliingon. Oo. Yung naglikay na lang po ko kay isip ba kay bisan pa pagbabaw tungkol
Dabi na may mga lalaki nga magtilo-tilo lang kay basin, uy, kani, kay walay kuan. Ilabi ka lang binuhatan. Mo po ilang kalipay. Then pag ana dayon, uy, di na pwede burus ka, dili pwede na. Magigilore, magigo ka ng Master Top. Ani na lang, unsa imong maingon sa mga babae nga medyo ingani nasakitan, ikaduwa pag yun or ikadaghan? Sa imong ingon sa ila, mensahe. Kung mabot malaking sila po una kayo mayong at tanawag ko yung lalaki niya. Responsibly, nabiligan mo sa dagan. Ang lang kung maparya sa istorya sa kuha, dili po niyo mo blame siya ng anak. Pero kung pwede, labi na kung ang babae nga kung natabuan ko kung nakasabot siya, awa sa siyang ginikanan, nakausap, pangitaon ko makaapas sa kuha, makikipan siya, pwede mo sa may tabo. Yan na siya. Salamat sa imong kuhan. Unsa akong may dalit nimo? Dudong. Salamat. Happy New Year. Maulan to. Ano nga po? Salamat. Thank you. Salamat sa imong advices niya, sa imong mensahe. Last caller tabi. Napatay mga 2 minutes. Kajut lang nga reaction. Basta na babae dia or lalaki baka karon nga na guilty po. Sa ba? Hello? Hello, may gabi. Guilty nga lalaki ni. Hello? Hello? Guilty ni nga lalaki sa atong drama? Si Leo to. Ano to? Tagalog ba to? Tagalog ulit, Tagalog. Tagalog. Na guilty ka ba sa ginawa ng lalaki? Pareho ba sa ginawa mo sa babae noon? Hindi, ang kwan ko lang, ma-advise ko lang din sa babae. Wag niya ibigay yung bata. Kasi, di ba, minalas na siya sa mga lalaki. Baka swerte naman siya sa anak niya. Okay. Tama. Yun lang. Kasi para doon sa babae. Anong advice mo sa mga lalaki na umaribas ng takbo? Umaripas ng takbo. May karma yung balasan niya. Takbo atulin. Atapang atao, hindi eh. Karma lang katapat niya. Oo. Basta. Palagay ko, in-off na nila yung radyo nila. Yun lang, Master Tops. Salamat Maraming salamat. Salamat din. Konting advice para sa inyo lahat. Yan, Tagalog na friend natin. Taga saan ka, Sean? Sige, ano ba yan? Akala niya hindi ka Tagalog, wala na tayong time mga migs, kaya diretso na tatuloy na ang takbo ko ngayon patungo sa aming bahay. Kung hindi sa bahay bakasyonan, doon sa aming asyenda. I-take na lang dito ni Danny nga lesson. Dali, manggot. I-take na lang to ni Dali nga lesson para sa iya nga mali jud kaayo nga gipatol siya sa nayasawa. Tama. Mga girls diha, you deserve better. So don't make yourself available to someone nga naanay someone pod. You deserve better. You deserve to be happy. Ayaw padala sa ilang mga gistorya in taon, ipaprove na ang iyang gistorya, ha? Sa gawa na, ha? Kumingan siya nga, di man ako labang asawa. Ganong manguyabang ka sa ako? Ganong manguyabang kang pa man mo nagkuhan? Bulag sa mo, ay ka manguyab na ako. Alam na. Kasing kamu manggod kay. Ano mo kay uban girl nga ga-crave bitaw og love. Labi na ka ng deprive og love. Deprive sa papa. Say for example, wala iyang papa and then syempre nangita siya father figure. And then naburusan okay ra ana.
Tapos grabe, love gid niya, gihatag niya ang tanan niya. Ang lalaki dili mo love kaayo, so magmahay ang babae, selosa ang babae, medyo dagang kaayo mga negative niya makitaan kay dili pareha sa iyang gi-expect ang lalaki. Kana ba? And then gusto na magbulag, o sige, magbulag siya, o sige, naka-move on. Pero kung nailalaki na po nga mulab siya, kay murag dali ra din kay siya mo kuan. Dali ra din kay siya mo give in. Kay murag, oy, na po nag-love sa ako. Ana ba? Ga-crave ta usahay og love. And sometimes, tungod sa atong dali-dali, dili na mao. Mga girls, prangka lang sa pag-istorya, ha? Dili lang na siya girls, napoy lalaki nga ingana. Kana, usahay sa ato, ingana. Karang grabe ka crave, gamay lang kaayo nga kuan kay kiligo na din sa tanan, no? Gamay lang nga storya, kiligo na dayan, ginabig deal na dayan because murag wala kaayo tao nga galab sa ila. Murag kung naay maglove sa ila kay dako kay big deal gito sa iya. Bisag gamay ra nga storya, bisag pakilig lang, bisan pag copy paste ra ganito nga message. Dako na kayog impact sa ilang heart. Bantay-bantay mo. Kamo ngay nga na og feelings as always. Kamo ang magbantay-bantay. I-guard na ninyo yung heart, ha? Kaya dili mo dali mabiktima. Kay kamo mo'y vulnerable sa kanang gugmang way ayo. Kung gugma pa naman kay ang uban uwag ra. 12:03 na, sakit akong heart. Mga lalaki, oy. Kita manunta ang responsable nga creation sa Ginoo. Kita manunta ang mahimong magtaguyod sa pamilya. Ngano man lagi. Sa kadagan nga mga drama din ang lalaki mangyud ang kontrabida. Ngano man gyud na. Kami, nga mga lalaki, nga naningkamod, nga okay unta nga atong mga dignidad. Kami nga, kuan, sabi ay po'y uban pod nga, kuan, loyal gyud. Ay uban pod nga makalikay sa tentasyon na pod. Ako nag-try ba gyud ko, pero naamang gyapon na yung temptation, pero at least, no, naningkamot ka. Nga, ngayon pa. Marag di na ni Maya akong gibuhat. Ana, di man ta perfect, pero at least naningkamot ka nga, di ka gusto nga makomplicate imong life, di ka gusto nga mapareha ka sa uban nga way po angod, di ba? Di ko gusto nga ingnon ka nga di way po angod si Master Poppy kay nga ana na siyang taras. Di ko gusto ana. So as much as possible, kayahon ang mga tentasyon. May manubag anak sa Ginoo, bahala ka na. Mga lalaki diya, Brad, pakita ang tinuod nga lalaki, Brad, ha? Responsable ang tinuod nga lalaki. Nay kahadlok sa Ginoo. Diba? Ikaw may managot anak sa langit. Anyways. Hey, sakit na gina akong heart, bay. Gutom pa ko, sakit pa akong heart. Dahil lang ko diya sa akong maidot nga girlfriend nga murag na ayo-ayo na yung sakit. Love you, babe. Wala ka, babe. I'll try my best to be not the best boyfriend, but to be loyal. To be basta, di na Daga na kay istorya Ako na lang ipakita sa akong buhat. Okay? Mas maayo na di ta sige istorya kaysa buhat na lang nato ipakita mga mig. Sabi na mga loyal diyan mga lalaki diyan. 12:05, wala na akong igon time. This is Master Poppy saying don't worry, be happy pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now. See you again tomorrow. It's a nice episode tomorrow. January 4 episode natin entitled #DearMOR Boses. Dear MOR, Siguro kaya nangyayari yun sa'yo kasi guilty ka, kasi nakukonsensya ka. abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Boses. Guilty ka. Kukonsensya ka. Munang gi-off ni mong radyo. Sige na. Sa mga single ladies, single moms there,
nga gibiyaan or wa na gibali-bali. Ako na lang mo kiss be sa inyong ilok be. Ako na lang sige ipaduol sa radyo kay kaulit ko atong wa ni kiss sa imong ilok. Taas ang kamay kay mo kiss na ko ready. Magmag na kasuko. Wala yung kasuko ana. Sakit lang niya akong kuan na ni. Bulubul. Na believing you with a quote mga kapamilya mga Megs gikan kini sa drama ni Dolly sa Young Life #Dear MOR Lito. Ang mga saad mas delikado pa kana kaysa sa mga bakak. Once again, ang mga saad mas delikado pa kana kaysa sa mga bakak. Imo raman gud siyang gipadahom sa butang nga dili nimo mahatag.